Unsa ang matuod nga Kristohanon nga gitudlo sa Biblia? Ako kay balo naman mo na ako usa ka Katoliko. Nga niadto hapit pug ko mo biya gyud sa akong pagkatoliko. Sa diyang dunay mga tao nga nagdala nako mao nang hapit ko mabalhin sa ubang tinuhuan, pero wala madayon tungod kay naay mga tao nga gikasangkapan sa Dios nga ako ma-enlighten o makasabot sa Katoliko nga tinuhuan o satisfied ko sa maong mga tao nga nagtuo ko nga himong instrumento nga makasabot ko sa pagtuong Katoliko. Kining atong hisgutan karon, unsa gyud ang matuod nga Kristohanon nga gitudlo sa Biblia? Sad to say nga naay mga igsuon nato nga ang ilang panglantaw sa Katolisismo dili Kristiyanos, o manggani nga nakoy na hinabi nga Katoliko kanhi apan ni biya, o sa among istoryahanay iyang mura ba og iyang buot ipahibalo ba nga ang Katolisismo dili Kristiyano, dili Kristyanismo. Sa laktod, kitang mga Katoliko ang nagtan-aw aning video karon, kitang mga Katoliko dili Kristiyano ang ilang panglantaw nato. Hinuon naapoy ubang mga grupo nga Kristiyano ra ang ilang panglantaw nato, pero naagi mga tao nga dili Kristiyano ang atong pagtuong Katoliko. Ang ilang rason tungod kay ang pagtuong Katoliko wala masubay sa gitudlo ni Kristo sa Biblia. Mao nang wala sila magtuo nga kining Katolisismo Kristiyano. Mao na nga ato nang hisgutan Ato nang hisgutan karon, unsa ba gyud ang tinuod nga Kristiyano nga gitudlo sa Biblia? Naay teksto sa Biblia sa Gospel gyud nga nagingon ang atong Ginoo nga dili ang tanan nagtawag og Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto Hinoong nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Buti pasabot, dili ang tanan tinuod nga Kristohanon nga gatawag-tawag sa Ginoo. Ang tinuod nga makaadto sa gingharian, makasulod sa gingharian sa langit, kadtong nagtuman sa kabubuton sa Amahan, sa Dios. So buti pasabot nga dili di ay tanan gagamit sa ngalan sa Ginoo o gadala sa pagtuong Kristiyano o gatuo sa Biblia, dili di ay tanan nga makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong gatuman. Sa ato pa, ang tinuod Kristiyanos, tinuod nga Kristohanon, kadtong nagtuman sa kinibang pagbuot sa Dios. Karon ato kunong subayon ng Biblia kung kinsa ang matuod nga Kristiyanos base aning pipila ka mga revelasyon sa Biblia nga atong pamalandungan. Okay. Unsa ang matuod nga Kristiyano? Well, ang matuod nga Kristiyano, kung atong tunan ng Biblia, kadtong nagtuo ni Kristo. Now, unsa man ang gipanudlo ni Kristo sa Biblia nga dapat atong tuhuan? Now, si Kristo dili malalis gatukod og simbahan. Pero sa mga hubad-hubad sa Biblia,
no? Ang kasagaran gawion nga kinibang termino dili simbahan kundi iglesia. Sa in English, church. Ang Ginoong Hesukristo nagtukod og church. Dayon kung binisayon mga karaang hubad, iglesia mo'y gamiton. Pero dili gyud na siya lintunganay binisaya ng iglesia kay sa atong nahibaw-an hinuwaman ng pulungas mga katsila o kinatsila ng pulong iglesia. Ang ato yung lintunganay pulong nga tukbang ana simbahan o pwede pod katilingban. Pero mao lagi na may mga Biblia labi na nga katong mga una-unang hubad sa Bibliang Bisaya o Cebuano, iglesia may giterm. Buti pasabot ang Ginoong Hesukristo nagtukod og iglesia. O simbahan sa ato ng pulong karon o katilingban. Kay kanang church katawhan man na, katawhan ni Kristo. Nagtukod si Kristo og iglesia. Dayon, ano nga ito ning hisgutan ning matuod nga iglesia? Tungod kay diri man nato gud mahibaw-an ang unsay tinuod Kristiyano. Kay ang tinuod nga Kristiyano kadto mang nagsunod sa gitudlo ni Kristo diri sa Biblia. Sama anang tungod kay nagtukod siya og iglesia o simbahan, buti pasabot ang matuod nga Kristohanon kadtong nasakop sa iyang simbahan nga gitukod. Di ba? Kadtong niangkon nga Kristiyanos nga nasakop sa iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo. Now, kanus-a man na sugdi ni Kristo ang iyang katilingban o iglesia o simbahan. Now, unang siglo. Okay, unang siglo. Kung sa man ang unang siglo, first 100 years. Diba? First 100 years. Gikan year 1 to 100 AD mo na'y unang siglo o first century. Kay after 100 AD, 101, 102, 103, 104, second century naman na, ikaduhang siglo naman na. So, balikon ko, kanang unang siglo na sa gikan sa AD 1 to 100 AD. Muna'y unang siglo, first century. Unya, sa atong panginsusi, ang eksakyod nga tuig nga nasugdan ni Kristo ang iyang simbahan o iglesia o katilingban, naay duha ka referensya nga dili parehas og kanang pagtumbok gyud sa tuig. No, ngano may kuana kay naay mo kwenta nga natukod kuno ni Kristo ang iglesia niadtong 30 AD. 30 AD. Dayon naapoy referensya nga moingon 33 AD. So dili parehas. Naay moingon 33 na tukod o nasugda ni Kristo ang iglesia, naapoy moingon 30. Now, nganong dili na magparehas? Now, dili kay ko ka detalye ana, pero sa ako lang nahibaw-an gamay kay dili magud magparehas o kanus-a mosugod munang matrasado og 3 ka tuig. So asa may exact gyud nga correct ana, now dili na akong trabaho ron nga akong iparehag ninyo. Ang ako lang unsa ang matuod nga iglesia o simbahan. Now, ma-30 man o ma-33, dili kay ko kanang concern ana. Ibutang lang nato bisan asa na, basta unang siglo kay kanang 30 o 33 AD naman na sa unang siglo, di ba? Kay ang unang siglo o first century, year 1 man o 1 AD hangtod 100 AD mo man ay first century, unang siglo. So kanang 30 o 33 na siya sa mga sama na siya mga unang bahin, no, sa unang siglo. Ang tunga ana kuan man 50 AD, di ba? So tunga-tunga nga bahin. Dili tunga, lapas-lapas na.
hapit na siya motunga, no? Okay, kay ang tunga sa 50, 25 man. Oh, so lapas sa tunga-tunga nga bahin sa kining tunga tunga nga bahin man ng 50 AD. So 33 AD lapas sa tunga. Sa tunga sa usa ka siglo. Okay. So mao na. Now, nganong ako nang giuna paghisgot? Kay ato man ding hunahon-naon. Kining iglesia o simbahan nga atong gi pasakupan, mao ba ning simbahana ang nagsugod panahon ato nga mao gitong gisugdan ni Kristo? Kay ang matuod Kristiyano kadto mang nagsunod ni Kristo. Nga si Kristo nagunsa man nagtukod og simbahan, nagtukod og iglesia. Nga kung muingong ka, muuyon ka nga ang Kristiyano kadtong nailalom o nasakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. So tinuod Kristiyano ka, pero dili pa naigo nga nasakop ka. Usa lang na siya estimailhan nga tinuod kang Kristiyano kung nasakop ka sa iglesia nga gisugdan ni Kristo niadtong 30 or 33 AD o unang siglo per century. So kung moingon ko nga ang tinuod Kristiyano kadtong nasakop sa iglesia nga tinuod yun nga gisugdan ni Kristo, usa lang na siya. Usa lang na siya sa ilhanan. Sa ato pa, kung ang imong pundok o iglesia wala magsugod panahon ni Kristo og mga apostol, example, ang imong iglesia nagsugod lag 1914 o 1957 o 1830 or 1863, 1984. Pero sa nang CCF, 1984 man na, founded by Peter Tanchay. O kanang imong grupo ron, ikaw nga nagtanaw sa video karon, pag-research, kay kung wa ka kahibalo, so murag na naghap lang ka nga mao nay tinuod nga gitukod ni Kristo, no? Ayo pa naghap kay kinanglan siguraduhon nimo una nga ikaw karon nga naminaw anang video, pag-search kanang imong grupo ba pananglitan sa Badista ka, kanus ana nagsugod. Kay kung dili na mao ang gisugdan ni Kristo, dili na mao. Dili na matuod nga Kristohanon nga grupo. Dayon, mao na akong iklaro ninyo pag-una. Kung kanang inyong grupo dili na mao kadtong gisugdan ni Kristo niadtong unang siglo 30 or 33 AD o basta unang siglo. Kung ang inyong grupo, kung kanang inyong pundok ron sa tinuhuan nagsugod lag 1914, 1830, murag Mormons masiguro ng 1830, no? Dayon usawa kanang nagsugod sa Amerika sagaran mga kuana na 19th century or 20th century. Okay. Mao na. So kung wala ka kahibalo nga kanang inyong grupo sa tinuhuan mao ba na ang gisugdan ni Kristo, pag-search kung mao ba na. Kay kining ako naman ning na susi. Okay. Now karon tingali mo ingong ka nga kung kanang imong grupo mao gyud na ang gisugdan ni Kristo, unya wala pug ka magtuman sa mga pagtulon-an ni Kristo mahitungod sa kanabang gugma, pananglitan palahubog ka o adik-adik ka, kawatan ka o usa pa ng mga dili mayong buhat. Pero kanang imong grupo mao gyud na ang gisugdan ni Kristo. Matuod ba kang Kristiyano? Okay. Now, tingali, muingon ka nga tungod kay ang imong grupo mao man na ang gisugdan ni Kristo. In that sense, Kristiyano ka. Pero ang pangutana, tinuod ba gyud ka nga Kristiyano? Now, tingali, ingnon lang ka nga Katoliko ka in name. Kay kanang imong gipasakupan mao man na ang gisugdan gyud ni Kristo. Pero kung wala pud ka magtuman
sa mga pagtulunan ni Kristo, sa mga pagtulunan sa Dios diri sa Biblia. So dili gyapon ka matawag og tinuod nga Kristiyano. Mahimong Kristiyano lang kasangalan pero wala sa buhat. Di ba? Nganong moingon kog Kristiyano kasangalan tungod kay kanang imong pundok nasubay mo na nimo nga mao gyud ang gisugdan ni Kristo. Pero wa lang ka magtuman sa ubang mga sugo diha nga kinahanglan imo gyung tumanon. Di ba? So mao na. So kung mangutana mo nako, well, akong simbahan gatudlo. Og maingog nakatuman ba ko ana tanan ang Dios ra akong pahukmon. Basta nakasigurado ko nga kining grupo nga akong gipasakupan mao ni ang gisugdan ni Kristo. Di sa ko mo hatag ninyo mga references ana to prove basta kay nasusi na nako nga kining akong grupo nagsugod yun ni panahon ni Kristo. So kanang ninyo mga grupo ron subayan ninyo. Pero dili ko mingon nga bisag tinuod ning grupo nga akong gipasakupan nagsukad ni panahon sa mga apostol ug ni Kristo, pero kung mangutana mo nga tanan bang sugo ni Kristo sa Biblia, tanan bang pagtulun-an niya mahitungod sa pagkabalaan o pagkabuutan, natuman ba nako? Now dili lang ko may ako mo istoryana. Okay, ang Dios may akong pahukmon. Basta nagpadayag lang ko dire nga ang matuod nga Kristiyano unang timailhan nga kanang inyong grupo o asa ka na bilong mao na ang gisugdan ni Kristo nga iglesia o simbahan. Kay di man ka makalikay anang kamatuoran na kay kung mayong kag Kristiyano ka dapat nailalom ka, nasakop ka sa simbahan nga gitugod ni Kristo kay ang mga Kristiyanos gi-organize man na ni Kristo. Iya man ang gi-organize meaning gihimong grupo. Mao nang gitawag og iglesia o simbahan. So mao na no? Siguraduha gyud og mao ba na ang gisugdan ni Kristo ng imong grupo. Dayon karon kung ingong kag ang mga pagtulunan na subay pod sa gitudlo ni Kristo. Pero sad to say no, kining Katoliko nga akong di pasakupan nga moingon ko nga mao ni ang gisugdan ni Kristo. Wala po ni ingon nga masabti. Mao nang akusahan po ni nga oy dili na tinuod nga tukod na ni Kristo ng simbahan nga Katoliko kay ang mga pagtulunan diha wala masubay sa Biblia. Mga igsoon, usa po na siya ka pamaagi to disprove, no? Kung tinuod gyud ang ilang akusasyon nga ang gitudlo sa Katoliko supak sa Biblia o supak sa gitudlo ni Kristo, no? Pero mao ni ang atong hinay-hinay nga pagpasabot sa inyo. Okay. Now, kadtong nag-ingon ba nga ang Katoliko dili Kristiyanos nga tinuhuan tungod kay wala masubay sa mga pagtulunan ni Kristo, allegation ra na. No? Allegation ra na. Now, unsa man pananglit ang ilang allegation nganong makaingon sila nga dili Kristiyanos ang dili tinuod Kristiyanos ning Katoliko nga pundok. Kay lagi mga pagtulunan. Pero ako mong ingnon nga allegation ra na. Oh? Kinahanglan pamatud-an nila. Ug mapamatud-an na nila, well, sakto sila. Pero ako na nang nasusi ka ng ilang mga allegation nga dili na tinuod mga igsoon. Akong i-justify. Okay. Una, nganong Katoliko gyud ang gitukod ni Kristo? Tungod kay sa dihang si Kristo nag-announce, nagpahibalo siya ni Simon Pedro nga magtukod siya og simbahan o iglesia. Iyan ang gipasabot nga kinsa ang iyang silbing representative. Dili man mabasa ang pulong representative sa Biblia katong mga pulong nga naglitok si Kristo ni Pedro, pero masabot na to. Gipasabot ni Kristo nga iyang gi-appoint ng daan si Pedro ingon nga representative niya. Unsay prueba? Naara sa maong bersikulo.
sabton lang, no? Mateo 16, 18 ug 19. Balikon ko, Mateo 16, versikulo 18 ug kining 19. Unsa may giingon diha ni Kristo ngadto ni Simon Pedro? Ingon si Kristo, Pedro, sa ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Okay. Bisan kani hanggang haan sa impyerno dili makadaog o makabuntog niini sa ato palig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Dayon sa sumpay kini importante ni. Giingnan niya si Pedro, ihatag ko kanimo Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot, itugot. Sa English, King James Version, ang term gigamit, binding and loosing authority, binding and loosing. Okay. Kanang mga yawi nga gitugyan ni Kristo ni Pedro, kanang yawi simbolo na og authority. Asa man na gibase na to? Basahan ninyo ang Isaias 22. Isaias 22, 21 ug 22. No? Isaias kapitulo 22 versikulo 1 versikulo 21 ug versikulo 22. Balikon ako kay nasipyat. Isaias kapitulo 22 versikulo 21 ug 22. Unsa man ang gipang istorya diha nga moy atong gibasihan nga kanang tinugyanan si Yahweh, kay tinugyanan mo si Pedro, ambot pasabot anang tugyanan kag Yahweh, gi-authorize ka nga mangulo. Kung basahon na to ng Isaias 22, 21 ug 22, ang istorya ana naghisgot na adtong karaang gingharian, no? Ato ning himuong premise pattern kay kanang gitukod ni Kristo nga iglesia, gingharian man na, no? Gingharian man ang gitukod ni Kristo, di ba? Ano man kay si Kristo hari, di ba? Hari sa mga hari. Niya ang hari naman na siya prime minister. Kana bang iyang right hand nga ang simbolo ana sa iyang himuong right hand o pwede na to tawag og representative o iyang sinaligan nga mo represent niya wala sa diha, no? Tugyanan og Yahweh. Now, sa karaang gingharian sa daang kasabutan, iba na may nahimong hari si David. Day napod to'y kanang hari nga kinibang nakalingkod sa katungdanan sa pagkahari nga kato si King Hezekiah. Si King Hezekiah, ang iyang tinugyanan si Yahweh o kanang prime minister, sara ka boka kanang tinugyanan si Yahweh, okay, si Shebna. Niya kanang tinugyanan si Yahweh tawgo na siya father o amahan. Diha na ibase ng pagtawag og papa sa tinugyanan sa Yahweh. Kay si Pedro tinugyanan sa Yahweh ni Kristo, unang gitugyanan ni Kristo si Yahweh, mo nang moingon ang Katoliko nga si Pedro mo'y unang santo papa. No? Pero diha sa Mateo 16, 18, di kang kabasa diha nga gitawag ni Kristo si Pedro og santo papa. Pero mas sabot kung magtuon ta, mag-research ta og ayo, unsay buot ipasabot ana kay kung mubasa galita sabton man. Nasa Nehemias 8:8. Ilang gisabot mao nang nakasabot sila. Sa to pa, kung mubasa tag litra sabton pod. Unya kay unsa may but pasabot anang tugyanan kag Yahweh. Samo nang mudagan tag ubang mga bersikulo. Ug usa ni ana nga kanang klaro kayo nga unsay buot ipasabot anong tinugyanan si Yahweh kanang sa Isaias 22, 21 ug 22. Nga during sa panahon ni King Hezekiah, ang iyang tinugyanan si Yahweh o prime minister mao si Shebna. Pero si Shebna usa ka wicked leader. Sato pa usa ka dautan nga kanabang pagkapapa o leader. O giilisdan siya ni Eliakim. Mo nang giingon diya sa Isaias 22, 21 ug 22 nga giingnan si Shebna, kuhaon ang Yahweh o authority nga na kanimo ug itugyan na ni Eliakim.
si Eliakim na po'y maghawid sa Yahweh. Ug ang iyang katungdanan, tawgon og amahan. Sa ubang leader, sa ubang hubad, leader. No? Niya, diha, no, sa King James, Father. So, kanang tinugyanan si Yahweh, Father. Dayon, sa sumpay, maupod kung sabton. Nagpasabot yun og authority sa pagkapangulo. Nga naman, kailaliman ka si Pedro pag tugyan gud sa Yahweh, giingnan dayon ni Kristo ang imong luagan o gapuson. Buti pasabot ang imong idili og itugot. Idili og itugot usab sa langit. Gahom na sa pagkapangulo. Unya, pisag dili mabasa ng pulong vicar, dili mabasa ng pulong representative, pero mo gyud ay gipasabot ni Kristo ngano man. Kay kanang iyang authority nga gisangon ni Pedro, authority man na sa pagkalabang pastor. Di ba? Nganong pagkalabang pastor na kay laliman ka ang imong idili drisyota, idili sa langit, ang imong itugot. Unya, kung buton na hunaon, authority man na ni Jesus Christ. Authority na ni Jesus Christ sa pagka-leader, pagka high priest, pagkalabang pari, authority na ni Kristo nga iyang gi-extend ni Pedro. Timan natong higayuna na ang ubang mga disipulo nga nahimong apostol. But pasabot na ang ubang mga apostol ito gaalirong. Pero si Pedro ray gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Nga giingnan ang imong idili diri syuta, idili ngadto sa langit ang imong itugot. Na ang authority na ni Kristo sa pagkapangulo nga iyang gi-extend ni Pedro kay si Pedro si Kristo mangyunay gahom sa pagdili og pagtugot, di ba? Di ba kanang unsa man ang pagdili og pagtugot, no? Actually, gahom na sa Dios, authority na sa Dios kay kanang napulo ka sugo for example, binding and loosing man na, no? But pasabot kana bang mohimo og balaod og muluag og balaod, mudili og mutugot, pero sa nang napulo ka sugo. Unya, kung mutuo ka nga si Kristo Dios, unya usa sa pagka-Dios Amahan, subot pasabot si Kristo ang Dios nga usa sa Amahan, mo'y tagyaan ng balaod nga napulo ka sugo. Di ba? Kanang isa man ang napulo ka sugo, di ka magbatunog laing Dios, di ka mangawat, di ka manapaw. Kung sa panang naadiha, munay binding and loosing. Pag himog balaod, o pwede po mo lugak o balaod. Gawom na sa Dios nga gi-extend ni Pedro. Then karon naay bersikulo sa Biblia nga klaro kayo. Nga kanang pagtugyan ni Kristo og mga Yahweh sa gingharian sa langit ni Pedro, ang gipasabot gid ana, but pasabot gihimo siyang vicar. Gihimo siyang representative ni Jesus Christ. Wa mo kay balo? Unsa nga verse sa Bible nga klaro kaayong gipasabot na ni Kristo nga gihimo si Pedro nga representative o vicar of Jesus Christ. Bisag dili mabasa ng pulong vicar or representative. Basahan ninyo ang Revelation chapter 3 verse 7. Revelation chapter 3 verse 7. Kinsa man nang gahawid sa Yahweh diha? Tunin ninyo, kinsa nang gahawid sa Yahweh o authority sa pagkapangulo? No? Kung wa pa mo kahibalo, sultian mo na kung daan, no? Kung diskumpiyado mo, tunin ninyo. Kinsa nang gahawid sa Yahweh sa Revelation chapter 3 verse 7? Kinsa na? Tanaw ko ninyo. Si Jesus Christ. Si Jesus Christ ang gahawid anang Yahweh. Kay but pasabot, kana laging Yahweh, authority na sa pagka-leader, pagkalabaw, pagkapangulo, pagkahari. Si Jesus mo'y gahawid anang Yahweh. Pero ang pangutana, sa tanang mga apostol, nganong kanang mga Yahweh sa gingharian, si Pedro man ang iyang gitugyanan niya. Kung ato gyud ang sabton, dili gyud mo kalikay, sakto ang Catholic interpretation. Ang gipasabot ni Kristo anang pagtugya ni Kristo og mga Yahweh sa gingharian ngadto ni Pedro, but pasabot gihimo siyang vicar, gihimo siyang representative. Now, ako gyud mong kanawang klaruhon gyud ana, no? Kay ang hari naa ginay
right hand o prime minister. Bisag mag-search mo sa mga gingharian sa daang kasabutan. Kanang hari na siya vicar o kanang laing term pa ana, basta sa usa sa nahibaw ana kong term gamiton ana prime minister. Kanang prime minister second in command to the king. Oh. Man ha makapangutana man kita. Kung dili si Pedro, kinsa man di ay prime minister ni Kristo? Kay hari man siya. Ang hari na magyud ay prime minister. Ayuha ra gud ninyo tuon ang Biblia mga igsoon. Katupang himuang example, himuan ninyong premise ang Old Testament. Kay kana galing simbahan o gingharian ni Kristo. Kuan man na siya kanang re-establishment na sa gingharian ni David nga nawa. Di ba? Ito pa, ang simbahan o iglesia, mao na ang restoration. Nga, gingharian sa Diyos nga di na maguba. O bitaw nga, sayop yun ang muingon nga nawala kuno ang gisugdan ni Kristo kay naapay laing messenger, si Felix Manalo kuno, si Joseph Smith kuno sa Mormos dili, no? Ilang gi-duplicate si Jesus Christ, ana, no? Usaray las messenger. Ang magtukod sa gingharian o simbahan nga di na maguba, no? Si Jesus Christ ra. Kay siya man ang hari. Pero ang pangutana, kinsay iyang tinugyanan si Yahweh o representative? O may lain, si Pedro man. So basahan ninyo, Revelation chapter 3 verse 7. Kinsa man ang gahawid sa Yahweh diha? Unya, giklaro pag yun, kanang gahawid sa Yahweh, balaan o santo. Sa ito pa, kanang katungdanan sa naghawid og Yahweh o His, balaan o huli. Si Kristo na. Basahan ninyo. Revelation chapter 3 verse 7. Si Kristo mao ang gahawid sa Yahweh kay siya man ang high priest. Hari pag yun. Siya may gahawid sa Yahweh. Unya, kanang gahawid sa Yahweh, giklaro yun, litra po litra. Gitawag og balaan o santo. Sa ito pa, kanang magkupot sa Yahweh, kanang katungdanan, balaan o santo. Si Kristo na. Pero ang pangutana, sa dihang nag-announce siya, nagpahibalo siya ni Pedro nga magtukod siya gingharian o simbahan, kinsa may iyang gituganan ng Yahweh? Kay siya may gahawid ana, si Kristo man. Kay kanang tugyanan niya, mo na iyang representative. Mo na iyang saligan sa iyang iglesia, sa iyang gingharian, kung wala siya, iyang personal presence. Parehas ba sa mayor? No? Ang mayor mo na atong ipakasama sa hari. Karon kung mulakaw ng mayor, wato sa laing dapit, kinsa may iyang representative, di ba? Ang iyang vice mayor, maupod ka ng gobernador, ang iyang representative, vice governor. Si Kristo pang di kahibalo. Si Kristo pa di kahibalo mamili og iyang representative. Di ba? Siguro ang uban nakahibalo la ana pero ilang di sila mutuan na, ilang murag itabunan na nila nga kamatuoran. Ilan nang i-delete kay kung ilan nang tuhuan, di man sila kahimog laing grupo. Magkatoliko ra man sila kay katoliko ra man nagtudlo nga sa tanang mga apostol kinsa ang gibinlan ni Pedro ni Kristo sa mga Yahweh nga nagpasabot og pagka-representative o pagka-bikar ni Jesus Christ? Si Pedro man. So kung si Pedro ang bikar of Jesus Christ, ganun wala na kay rason maghimo pagaglaing grupo. Ito pa, wala. Foul na ng mga pundok nun nga natukod sama sa Iglesia ni Cristo, Mormons, Saksi ni Jehovah, Seventh-day Adventist. Foul na. Ano man? Kay ang gitukod ni Kristo nga katungdanan, kadtong katungdanan ni Pedro, nga kung sabton, representative ni Jesus Christ. So, basahan ninyo, ayuhan ninyo sabot, no? Kung wapag mo kay katuhog. Kanang Mateo 16, 18, 19, o Revelation chapter 3, verse 7. Isang kana lang. Pag hinuktok mo na, kay ako, nakahinuktok yung ko na, nga sa tanang mga apostol, si Pedro man ang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Buot ipasabot, bisan dili mabasa litra por litra, nga si Pedro di ay gihimong representative ni Jesus Christ o gihimong vicar. Mo man na, vicar. Basahin ninyo, Revelation 3:7. Si Pedro, gipasabot niya kung mudagan ka sa Mateo 16, 18, 19. Kay kanang Revelation 3:7, si Jesus Christ mao ang gahawid sa Yahweh. Nga gitawag ng iyang
katungdanan og holy o balaan. Mao na nga kinsa may iyang gi-extend ana. Kinsa may iyang gitugyanan ana sa tanang mga apostol, si Pedro, Mateo 16:18 ug 19. But pasabot, si Pedro mo iyang representative. Now, nganong pag-announce niya ni Pedro nga magtukod sa gingharian kun iglesia, nganong importante man gyud nga naa siya tugyanan si Yahweh. Oh? Siyempre, di man siya magdugay diri. Mamatay man to siya. Mabanhaw din, mobalik siya gasa sa gikan sa langit. Sabot pasabot, maud ang nagmakita nga leader, ang iyang gingharian diri sa yuta, kung dili siya magpili daan og representative. Mao na nga sa pag-announce ni Pedro nga magtukod siya gingharian o iglesia, ipasabot na niyang daan nga si Pedro. Kasi Pedro may iyang gitugyanan og Yahweh. Di ba? Wala mo, dili pa yun na klaro? Kamo lang. Kung dili pa na klaro na pag-ampo, kaya ako nakasigurado na yun ko. Kaklaro kina, isa ko mudaga na ako sa yung ipamukha ninyo ayo ng Revelation 3:7 o Mateo 16:18 o 19. Ganun man. Iman Revelation chapter 3 verse 7, si Kristo nang gahawid sa Yahweh, nga gitawag og balaan o santo. Sa tanang mga apostol, kinsay gitugyanan niya ana. Sa to pa, iyang gi-extend niya kana nga authority, si Pedro. Naman ang ubang mga apostol, nganong si Pedro raman. Kaya dili man daghan ang representative, usa raman kana bitawng mayor, usa ra may vice, ang governor, usa ra po'y vice gov, ang presidente, usa ra po'y vice president. Ang gingharian sa una pod mao gyapon. Katong sa daang kasabutan nga during that time kanang sa Isaias, si King Hezekiah ang iyang tinugyanon si Yahweh si Shebna. Wicked man, dautan man nga pagka-leader si Shebna, giilisan sang Eliakim. O bitaw katong Yahweh gikuha ni Shebna, gitugyanan ni Eliakim. Si Eliakim na po'y maghawid sa Yahweh. Giklaro po nga kanang maghawid sa Yahweh tawag og Father. Mao na nga madugtong nato ng duha ka termino, Santo o balaan nga Papa o Father. Holy Father, Santo Papa. Actually, title na sa Dios ng Holy Father, di ba? Wala mo ka reflect anak makapamanandong ana may mga inson. Kaya kanang tugyanan sa Yahweh, ang titulo nga gamiton gipasabot dili noon litra por litra, no? Ano kang gingunana po sa Ginoo? Dili gyud giklaro ba? Kay kung giklaro po na niya, siguro dili mo daghan ang relihiyon. Klaro naman, di ba? Maulaw po nang magtukod-tukod og laing grupo nga klaro man day nga kanang tinugyanan si Yahweh Holy Father. Nang murag pasol, no? Murag pasol nga ang matuod nga simbahan mo'y maka-target. Tuli ko ra may gatudlo gyud ani. Di ba? Kanang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit but pasabot ana Prime Minister, second in command to the king. Ya klaro man nga si Pedro gyud second in command to the king. Kay sa tanang mga apostol nga gaalirong dito, nga tuwa dito, sa pag-announce niya magtukod sa gingharian, si Pedro may iyang gingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Naaman ang ubang mga apostol dito, nganong siya ramang yun? Balikon ko, usara may representative, usara may vicar. Ang hari, usara ay prime minister. Diba? Ang mayor, usara ay vice mayor. Ang governor, usara ay vice governor. Mao ni protocol sa gingharian ni Kristo. Katoliko ray kasunod ani. Mga igsoon, no? So mao na. So usap po na siya, no? Katong akong giingon ganina sa pagsugod, unang timailhan sa matud nga Kristiyanos, nga kanang imong grupo mao gyud na ang gisugdan ni Kristo. Then lain na po ni ron. Sa to pa kana dayong ilhanan sa matuod nga gingharian, dili na kay usa o duha tulod. Actually kung ayo na tugto ng Biblia, daghang kining ilhanan. Daghang kining ilhanan. Kanang ganing gi-consilyar gyud, kanang giusahan sa mga obispo nga description sa iglesia, kanang one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Part la na, bahin ra na. Pero gitawag na siya conciliar description. Mga ilhanan nga gimugna sa mga otorisado, mga obispo. Pero wala na magpasabot nga ang ilhanan kana ra. Kaya actually daghang gayo kana ding
ang matuod nga iglesia nagsugod panahon sa mga apostol, panahon ni Kristo kay siya may gasugod. Ang iglesia nagsugod sa Jerusalem, laing ilhanan na. Dayon ang iglesia mautong gikan sa Jerusalem gipaabot sa Roma nasa buhat 23:11. Unsa man ang iglesia nga gipaabot sa Roma. Dayon si Pablo naghisgot nga naabot pod sa Espanya o Spain nasa Roma 15 ba na? Roma 14. So, ang iglesia nga nagsugod sa Jerusalem, nagsugod sa naabot sa Roma, naabot sa Espanya. Then ayha naabot diri sa Pilipinas. Mao ni matuod nga iglesia. Di ba? Kana lain ng ilhanan. Kinsa may makatunong kana, di ba? Katoliko ra. Kining Katoliko kumato ka sa Grolier, gi-recognize man gyud. Bisan pag Katoliko ang writer. Nang moingon man sila no. Ug moingon gilig Katoliko ang writer sa encyclopedia, sabton ding bias. So ibutang talang bias. Pero dili na siya ebidensya nga dili tinuod. Ibutang ta bias kay ang writer Katoliko. Sabton ba nga dili tinuod tungod kay bias? Di ba? Pero dili term bias ana. Pero ako sakya lang nako ng term. Tungod ba kay Katoliko ang writer? Tungod ba kay self-serving? Tungod ba kay bias? Sabton na nga dili tinuod ang pahayag. Ako moingon kong tinuod bisan pag ang kuno nako, bisan pag i-grant na to nga bias or kining self-serving. Kay dili man na guarantee nga dili tinuod tungod kay self-serving or kana bang bias. I-prove sa nga dili tinuod. So mahimong uyuna na to nga bias kay Katoliko ang writer o self-serving kay Katoliko ang writer pero ang pangutana ma-prove ba nimo nga sayop tong gisulti? I-prove sa, no? Di ba? Nganong maingon ko nga bisan pag bias na, bisan pag self-serving na, tinuod na kanang gihisgutan sa Grolier o sa New Book of Knowledge, the Book of Facts, International Encyclopedia, nganong tinuod na? Kay mo man yun kining Roman Catholic Church, mo maginig kantong nagsugod sa Jerusalem, naabot sa Roma, naabot sa Espanya, o kaya naabot sa Pilipinas. Na kanang inyo sugod naman Pilipinas, kanang Adventist, sugod naman Amerika. Klarong dili mo, kung dili ka mo, di way lain ang Katoliko. Ano man kay mo man niyang nagsugod sa Jerusalem, nagsugod sa naabot sa Roma, naabot sa Espanya, o naabot sa atong 1521. Di ba? So, bisan pag-ingno ninyo nga self-serving bias kay Katolikong writer, i-prove sa ninyong sayop ba kay dili man na ebidensya nga kumo bias, kumo kining unsa ni self-serving di na tinuod. Kay paras raman ng kanang games gani. Kining nakikita jud ko sigo kitaan kanang mga dula nga na paghuman sa dula moingon dayon bias man kayo ag referee. Pero nakita sa dula nga bisag ni bias tong referee. Klaro gyud nga sa pagdula dumadaog itong asa nilaban ang referee. Di ba? Ya dili nimo sabton nga dili to siya nakataog kay bias tong referee. Bisag magtanaw ng dula, mao magyud ang nakadaog. Now, nakita lang nga murag ni bias or nilaban ang referee sa nakadaog. So dili na siya imuon nimong proof nga kay bias man ang referee, dili to tinuod tong iyang kadaogan o dili. Depende. Napod hinoy mga okasyon nga dili gyud tinuod nga winner gito tungod sa pagbias, no? I-prove man guna. Mo na. Bisan pag ang gobyerno bias o usa ka politiko. Unya kung ang resulta sa eleksyon dumadaog gito siya. Bias lang ang namunuan o ang kumilik ba or ana diha. I-prove pa man na kung mayong ikag dili na tinuod, i-prove sa. So kanang pagka self-serving o pagka si tawag na self-serving or bias, dili na ebidensya nga dili tinuod ang istorya. Kay i-prove pa na nganong dili tinuod, nganong tinuod. Nganong tinuod na bisag bias or kini granting without admitting ba no? Okay. Bias or kanang self-serving ang referensya. Kay wa may laing grupo nga ang iyang ruta
Gikan jud sa Jerusalem, naabot sa Roma, din naabot sa Espanya, din naabot sa Pilipinas. Di ba? So, mauna mga igsoon. Si Pedro ang gitugyanan si Yahweh. Sa ato pa, si Pedro mo'y representative of Jesus Christ. Unya, punan pa atong sa kung wa ko malimot, Mateo 22, 26 or 26-22. Say marambol na ko na. Katubang nang gilalis ang mga apostol o mga disipulo kung kinsay labaw nila, ato pa kinsay papa nila, kinsay executive nila. Kung supak pa si Kristo nga naay labaw o katungdanan sa mga apostol, di mabasa unta dito. Basahan ninyo og asa na nga bahin sa Biblia kay basig na sayop ko ba, nasipyat ko. Kung wa lagi ko masayop, Lucas 22:26 or 26:22 or basig marambol ba, no? Basta kadtong naman na sa gospel yun, katong nang gilalis ang mga tinun-an ni Kristo, kinsay labaw nila, sa tupa kinsay Chief Justice or Santo Papa nila. Dili nun Santo Papa ang term, basta kay leader. Okay. Atong panahon. Okay, sa ilang panahon. Kay wala pa man mauso ng pagtawag yung Holy Father, Santo Papa, litra por litra sa Biblia, wala. Sa development of doctrine, awahin na no, kanang Pope gali nga termino, mga ikapito na siglo. Pero di nabot pasabot nga kanang pagtulun-an na dito na nagsugod. Ang termino ray na awahi. Pero siguro anang nahinumdum dyan ko, kapila dyan ko ka-enkwentro aning nga argumento nga. Kanang pagtulun-an nga naay Santo Papa, nagsugod na, niadto rang ikapitong siglo kay kanang word pope dito na imbento na nagsugod ng pulunga sa pagtawag sa leader. Mura ba buti pasabot ba nga ang ngalan, ang termino may nakapatungha sa butang gihinganlan. Mura ba ganabang ang ngalan sa bata may nakapatungha sa bata dili oy. Ang ngalan awahi ang ngalan. Naana ang bata na tao na awahi hinganli maupod. Kanang katungdanan ni Pedro na ana kay gitugyanan na guna ni Kristo sa mga Yahweh siging harian sa langit nga iyang gipasabot nga iyang representative ubay bikar. Tawag og papa. Pinadayag 22, 21 ug 22 tawag og papa man ang kinugyanan, di ba? Then nganong butangag huli o santo na Revelation 3:7 si Kristo man na gahawid sa Yahweh gitawag og balaan o santo. So kana ding tinugyanan si Yahweh, Holy Father, Santo Papa. Pero sa ilang panahon wala pa na mauso kay wala man na masuwat og litra por litra. Pero ang nagtuon sa Biblia, dugay naman, kining Katoliko, mao nang giklaro, Holy Father man diay ng kanang tinugyanan si Yahweh. Revelation 3:7, pinadayag Isaias 22, 21, 22, ang tinugyanan si Yahweh tawagon og Father, sa tupa Papa. Sa Revelation 3:7, ang tinugyanan si Yahweh tawagon og Santo o Balaan. Sa tupa i-combine, i-connect na to na. Holy Father o Santo Papa din ang tinugyanan. So sakto ang Katoliko sa riyang gi-formulate nga ang unang Santo Papa nga gipili ni Kristo si Pedro. Kaya siya may unang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian ni Kristo. Pero dili nabot pasabot nga kanang interpretation nga Papa nagsugod na panahon ni Kristo. Itong pagtugyan niya ni Pedro, dili kay sa Old Testament naana ng katungdanana kanang second in command to the king, tugyanan sa Yahweh katubang sa Isaias. Pero sa gingharian ni Kristo si Pedro may gitugyanan una sa Yahweh. Mo nang sakto ang mga obispo, kung ingon ang mga obispo, si Pedro may unang gihimong Santo Papa ni Kristo. Pero dili na mabasa ng word for word yun nga Santo Papa kay awahi later development naman na. Pero gudan ng leader sa Iglesia ni Cristo kanang hingalan nila executive minister. Di ko na mabasa sa Biblia, awahi naman na. So balikon ko, kato pong Pope na termino nga gihingalan na ng posisyon ni Pedro, awahi na. Pero dili nabot pasabot nga kumo awahi na giimbento, mo may pagtunghaan ng kanang nga katungdanan paghingalan. Dili. Kaya ang bata, naana ang bata ay hinganli. Kana pong katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga Santo Papa, naana na awahi lang gihinganli, gigam-an og termino nga Papa. Para sigud anang kini concrete nga example. Kanang God, English na siya.
English word man ng God. Sa Hebreo nga Elohim. Sa Greek Theos. Oh. Both by pasabot nga sa dihang naimbento ng English nga God, nga pulong, dito pa nahimugso ang God, dito pa nagsugod ang God, dito pa nagsugod ng pagtuo nga dunay Dios. Kay naimbento ng in English nga God, awahin na. Dili oy, naa na ng God. Awahi lang siya gam-i og English nga term nga God. Di ba? Kay ang karaan nga termino ana sa Hebrew Elohim man, sa Greek Theos man. Gigamaan siya in English, awahin na. Mao pod kanang Holy Father nga gipasabot sa Biblia, Santo Papa actually titulo na sa Dios. Awahin na gam-i og termino nga Pope. Niadto lang ikapitong siglo. Nga dili sabton nga sa diyang giimbintuhan siya termino nga Pope ay pa natungha ng katungdanan. Naa na existing na kay dili man na mahinganlan ana kung wala dili na existing. Di ba? Oh, sama ng Trinity. Panahon sa mga apostol wa pa nagnganlig Trinity nang gipasabot sa Biblia nga naa day usa ka Dios sa tulo ka persona. Oh, kanang monotheism. Ako gining balik-balikon. Dili ta ka basas Biblia nga gigamit-gamit na sa mga apostol pagtawag anang pagtulun-an nga usa ray Dios. Di ba? Kanang pagtulun-an nga usa ray Dios gihinganlan man na sa English naman gayud ng term, gi-English monotheism. Nga gikan po na sa Greek noon nga term nga theos ug mono means only or one. Theos means God. Sa Biblia sa Greek mabasa ng word nga mono ug kanang theos. Pero dili mabasa na nga giusa, gi-combine ba, gitapot. Wala. Di kang kakita diya sa Biblia, mga apostol ni gamit og word nga monotheism. Pagtawag sa pagtuo nga usa ray Dios. Di ba? Ang mga apostol nagtudlo nga usa ray Dios. Pero wala nila gam-i og termino sa ilang panahon og monotheism. Walay bisag usa ka apostol na gamit anang pulo nga monotheism, pagtawag sa pagtulon ang usa ka Dios. Di ba? Kinsa may nag-imbento anang word nga monotheism, hey na. Wala mo kibalo kinsa. Mga obispo tingali na ko no. Or wala ko basta kay hey na. Sa dihang gihinganlan nag word nga monotheism kanang pagtuo nga usa ray Dios, bot bay pasabot dito na nagsugod ng pagtulon-anan ng usa ray Dios sa dihang giimbento ng pulong monotheism. Dili. Naana ng pagtulunan nga usa ray Dios. Awahi lang siya hinganli og monotheism. Pod kanang Pope naana ng katungdanana panahon pa ni Kristo kay gitugyanan man si Pedro ni Kristo og Yahweh nga but pasabot Holy Father o Santo Papa kung mubasa tag Revelation 3:7 og Isaias 22:21 ug 22. Ngano? Isaias, akong usbon, Isaias 22, 21, 22, ang tinugyanan si Yahweh tawagon og Papa o Father. Sa Revelation chapter 3 verse 7, ang nagkupot si Yahweh tawagon og Balaan o Holy. Na di idugtong na Holy Father o Santo Papa, di ba? Kung may kinat sila ng Holy Father, iba Santo Papa? Actually, titulo na sa Diyos nga ipagamit sa leader. Inana man yun na ang Diyos, iyang ipagamit sa leader ang iyang titulo. Si Moises bitaw, giingnan man sa Diyos sa Exodus 7:1. Basahan ninyo Exodus 7:1. Giingnan sa Diyos si Moises. Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios at tubangan ni Paraon, dili man Diyos si Moises. Pero anong giingnan siya sa Diyos nga himuon ko ikaw Moises? Ingon nga Diyos at tubangan ni Paraon. Bot ipasabot. Nga ipagamit di ay sa Diyos ang iyang titulo sa tao nga iyang himuong leader. Sama anang atong pamilya, nga numang gamiton man ang titulo sa Diyos, kanang Father. Dili day supak ang Diyos nga iyang titulo gamiton sa leader. Kasi ng Santo Papa o Holy Father nga gamiton sa Prime Minister o tinugyanan si Yahweh. Dili supak ang Diyos. Katong niingon si Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa iyo ta di na literal. Okay, sa laing video ako nang gi-explain unsay bot pasabot ni Kristo ana. Kay kung literal na pagkadaghang masayop na to, daghang wa kasunod kay bisan mga dili Katoliko ilang magtawag og leader o ilang leader tawag og Papa.
Di ba? Yung mga ilang pamilya, yung sa may tawagan ng ilang leader sa pamilya, di ba, father? Oh, may igo ra po sila kung literalo na ila pagsabot. Pero di na ako na iusub og explain ha, kay mataas na kayong samot ni akong video. Basta pangitaa lang ninyo ang akong video nga akong detalye pag-explain ng Mateo 23:9. Unsay bot pasabot ni Kristo anang ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta. Di na literal. Pinasumbingay na sabton. Mga Hudiyo ang iyang gipasabtan ana nga mapahitason. Dili man gud gusto si Kristo nga kanang pagka leader mapahitason. No? Kay kung mapahitason gud ka, ipaubos man ka ni Jesus Christ, ang magpataas ipaubos, ang magpaubos ipataas. But pasabot kay katong mga Hudiyo gud nga iyang gipasabtan ato, ako na lang ni explain gamay. Okay. Ang gipasabot man gud ni Kristo nga katong mga Hudiyo gud nga iyang giingnan nato, mapahitason. Unya kay ang mapahitason ipaubos man. So ang but ipasabot gyud ni Kristo ato pinasumbingay nga ay kamo nagpataas man mo naon ta may authority nga manudlo sa tupa teacher na father tungod kay ipataas man ang kanang magpaubos. Pero kay nagpataas man mo ako mong ipaubos. But pasabot dili mo angayan tawgon og father, dili mo angayan tawgon og teacher kay nagpataas man mo. Mo nang ipaubos mo nako. Kung ipaubos mo na ako, but pasabot dili ko gusto nga kamo may tawag og father, tawgon og teacher. Kay ako mong ipaubos. Pero kung mapahiubsanon pa unta mo, angayan kayo mo anong titulo nga taas father og teacher kay ako mong ipataas. Di ba? Mao na. Pinasumbingay ng pasabot ni Kristo dili niya ipagamit ng titulo nga labaw. Laro man na sa mga bersikulo nga ato nang gisitar. No? Di ba? Sa unahan, nga kanang tinugyanan si Yahweh Holy Father. Santo Papa kung sabton Isaias o Revelation. Di ba? So undangan siya nato kay mutaas niya kay tag-ayuan. So mao na mga igsoon. So naklaro ninyo katong word pope ha awahin na imbento pero ang gihinganlan kadto ra pong katungdanan nga si Kristo may gamugna. Di ba? Kay kanang gitawag og pope mao man na ang katungdanan ni Pedro nga gisangon ni Kristo niya nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Nga unang na-formulate gyud kanang Holy Father, Santo Papa. Then nganong naimbento ng unique nga word pope. Kay kung mayon ko kag papa, daghan mang papa, ako papa po. Kay kung mayon kag father, daghan pong gagamit ana nga title. Na unsaon man nato pagpalahi sa papa nga successor ni St. Peter. But pasabot, ang pagkapapa ni San Pedro nga tinugyanan si Yahweh para mapalahi na siya. Munang naimbento niya itong ika-7 nga siglo ba ito? Ika-9 word pope. Kay pag ingon og pope, wa na laing papa ang gipasabot. Bishop of Rome, successor of St. Peter. So, dili man bawal mag-imbento og termino. Kay kung bawal pa na kita tanan nga sipyat. Kay atong gi-translate og God ng Elohim sa Hebrew o kana pong unsa na Elohim Theos sa Greek gi-translate na to English nga God nga wala ra ba instruction ng Ginoo nga i-translate na ana kana pong Peter in English man na Pedro Bisaya pero maadto kas pagpamulong ni Kristo ana Aramaic kipa biya. Ikaw mao si kipa sa ibabaw nining kipa tukuron ko ang akong iglesia. But pasabot na bato or stone, di ba? Ma-stone mabato basta kay bato, di ba? Ikaw mao si stone, ikaw mao si rock, ibabaw ni ining rock. Klaro man yung Pedro rock ipasabot diha ba? Libog iguan ng uban. Agira sa translation sa Greek Petrus Petra ilag yung lainon nga dili kuno Pedro nga bato may gipasabtan ni Kristong gitukuron sa iglesia. Nga sa grammar ang subject diha ni Kristo nga rock dili siya. Dili man ta mosupak nga rock si Kristo. Lawang pari gud siya. Sa Biblia bas ang Dios gani gitawag og rock. Ang leader gani hawod tawgon nag rock kay kanang rock ug simbolo og kalig-on, di ba? Si Kristo nang rock. Pero kanang sa grammar ang subject matter diha nga rock nga gipasabot ni Kristo si Pedro kay daan na mao nga gilisda ng ngalan ni Simon ug Pedro but pasabot rock. Maston man na o marak basta kay rock. Kaysa tanang mga apostol si Pedro naman yung gitawag og rock. Na?
Kana lang masabot na nga siya gyud ay representative ni Jesus Christ kaysa tanang mga apostol siya may gitawag og rak nga pasabot parehas ni Kristo. Di ba? Although ang ubang mga apostol rakbod pero wala sila hinganli og Pedro o Kipa. Ang original term gyud nga gigamit ni Kristo pag tawag niya ni Pedro si Paskepa Aramaic. Sa Griego ra na ay distinction. Ikaw mao si Petro sa ibabaw nining Petra mo nang gituis ang meaning ana sa mga Protestante para paglikay sa pagka prime minister ni Pedro nga mahimong second in command siya sa hari. Okay, kung dili sila mulikay ana na kuan sila foul sila kung mo biya sila sa Katoliko kay ngano mo biya sa Katoliko nga si Pedro man day vicar of Jesus Christ. Una nga aron ma-justify ilang grupo nga katuhuan po sila, ilag yung supakon na nga si Pedro mo representative ni Jesus Christ. Na, kinsa may tinuod Kristiyano ron. Kadtong mulikay sa katungdanan ni Pedro, nga representative of Jesus Christ, kanang Santo Papa. O kadtong nagtuman ana, Katoliko may correct. So, Katoliko may tinuod Kristiyano. Dagan ba kayo ning boto kiuno na niya, nabot na ko gusto ka oras. No? Di na ako nituwason. So maghimo tag laing part 2 ani or part 3, part 4 daghanon na to ni kay daghan pa ko may sigutan. So ang atong natuki lang ang batuod Kristiyano kadtong grupo nga nagsugod panahon ni Kristo og mga apostol, tanawa inyong grupo mao ba na? Kung dili na di na mao. Okay. Ang ikaduha, nagsugod sa Jerusalem. Kung Pilipinas na o Amerika na aka na di na tinuod. Bisan pag gadala-dala nag Biblia no piki na no kanabi taong kwarta di man basihan nga mayong kag tinuod na imong kwarta tungod kay gikopya dili na igo nang magkopya-kopya og teaching sa Biblia nya ngalan nga nas Biblia dili kinahanglan imo ginang surion pamatud-an nga oy kini dayong gitukod ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem si Kristo ang gasugod panahon sa mga apostol ug kini akong grupo mao ni o mao na. Then, ang atong natuki ron, ang laing timaan pod kanang sa tanang mga apostol, si Pedro may gitugyanon siya. O ibut pasabot, siya may gihimong representative of Jesus Christ. Kisa may gatudlo ana nga si Pedro may representative of Jesus Christ. B. Katoliko. So, Katoliko matuod Kristiyano. So, kadtong nag-ingon nga dili kuno Christians ang mga Katoliko, sigurado kong sayop. Kay sa mga timaan pa lang nga itong nahisgutan ron, Katoliko mo'y nakapasar. Diba? Sa matuod nga Kristiyano. Pero dili lang kiniha, daghan pa kayong ilhanan nga akong tukion sa part 2 ani. Part 1 pa ni. So, hangtod sa sunod higayon, no? Kay balo ko, daghan mong objection, daghan pa mong question mark. Kay balo ko, kay nakaagi ko ana. Sa, ako lang nang i-appeal lang. Ako, no, hapit magyug ko mubiya sa Katoliko. Pero pasalamat ko nga wa pa ko kabiya gyud ngay mga tao nga naka-enlighten ako munang wa ko mudayon gani sa ako jud kanang katong katapusan lang yun nga naka-decide ko nga di ko mubiya sa Katoliko sa auditorium sa St. Vincent's nga atoy symposium ang Catholic Faith Defenders nga ang speaker si Brad Socrates Fernandez nga kanhi sa barista pod. Okay. Dayon ni tambong ko nakatambong ko atong symposium. Dayon tulo kadag kong objection ako nga akong hibaw-an gikan sa laing religion kanang larawan, rebulto, kanang larawan ug rebulto o sarana. Okay. Dayon mga santos, intercession of saints ug purgatory. Kana maayo pagka-explain, pagka-depensa ni Sok pagtulon ang Katoliko ana. Nakasabot ko, nidawat ko. Pero daghan pa kong pangapangutana. Unang nganong ni-decide ko nga dili ko mobiya sa Katoliko bisag daghan kong pangutana. Kay iyon ko nga nagali di ay tubag ang Katoliko sa major objection ako, larawan, mga santos o kining purgatory. Ni satisfy gani ko explanation nga Katoliko nga gi-share ni Brad Sok Fernandez. No? So pa kung di ay tubag ang Katoliko ana, naapoy tubag siya sa uban na kung mga kalibog o pangutana, wala pa lang ko kahibalo, kinahanglan pagpanahon. Munang ni-decide ko appeal sa Bible study sa Catholic Faith Defenders. Ug tinuod man, hinay-hinay gyud na tubag ang uban akong pangutana, ang uban akong research na lang noon. Katuan ako mahibaw sa grupo sa CFD, dito na ako nahibawan sa pag-research nako kanidugang magong pagtuon. Oh na.
So mao na. So kiniron gamay pa ni pila ra ni ka sa tong timaan nga akong gi-share ninyo nga matuod nga simbahan, matuod nga iglesia, matuod nga Kristiyano. Una, kanang grupuhan nagsugod sa Jerusalem. Nagsugod panahon ni Kristo mga apostol unang siglo. So kung kanang imong grupo dili na mao ay undangin na. Pangitaan ninyo tong grupo nga nagsugod sa Jerusalem. Kung dili mo mutuo nga kini mao ning Katoliko ron. Oh, dayon lain atong naisgutan ron nga ang tinugyanan sa Yahweh si Pedro, kasi katudloan na. Ugon sa ibot pasabot anang tinugyanan sa Yahweh. Oh, Prime Minister mo din na. Second in command sa hari mo din na. Okay. So, di ata mo pasakop. Di ba? Kaya ngano, timanin ninyo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimo noong labing importante, si Jesus Christ na. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimo labing importante. Unang kinahanglan mag-Kristiyano ta, kay importante si Kristo. Pero, timan wala mag-inusara si Kristo anang pagtitulo og kanang bato. Kaya nga naman, naa siya gipadala pod nga mahimong bato si Pedro. Kaya gitawag niya kipa sa to pa rock or stone. Nganong sa tanang mga apostol, si Pedro na may gitawag rock. Nabitoy ito nitubag na ko, oy, mga apostol tanan bato. O, tinuod kay usa man ta kalawas nga bato tatanan sakop sa iglesia. Pero ngano man nga si Pedro lagi gitawag yung literal rock o Pedro. Ang ubang mga apostol wa man tawag rock. No, matuo man ta nga tanang mga apostol bato. Pero ngano si Pedro ray nalahi, siya lagi gitawag og rock. Simple ra. Tungod kay usa ray vicar of Christ. Usa ray vice mayor, usa ray vice governor, usa ray vice president, di ba? Usa ray prime minister sa hari, di ba? Na, usa ra po'y prime minister ni Jesus. Kina may prime minister si Jesus kay hari gud siya, di ba? Ang gingharian na ang gingharian na ang hari na ay prime minister. Ang pangutana, kinsay prime minister ni Jesus Christ? Ang gitugyanan si Yahweh, si Pedro. Di ba? Kaya naman tayo pattern, naman tayo premise sa Isaias 22, 21 o 22 nga ang prime minister sa hari katong gitugyanan si Yahweh. Na kay si Pedro man, si Pedro, kulit ang Katoliko. Di ba? Kunya, kung wala na si Pedro, siyempre, puli-pulihan o mupuli. Unang list o popes may correct nga katungdanan. Dili ng executive minister kay walay indication sa Biblia nga kanang executive minister tukod na ni Kristo nga katungdanan, dili. Kanang kang kibuloy samot kanang mga seat of leaders, dili. Tanawa ra gud na iglesia ni Kristo gikan ni Felix, Iranio, ang anak sunod Eduardo. Dili man na mao ang listahan gikan ni Pedro, dili. So dili na mao ang dapat hiusahan nato. Ang hiusahan nato nga grupo kadtong leader nga gi-appoint gyud ni Kristo. Si kadtong musaka ni Kristo sa langit. Iyan na yung gi-turn over na gyud. Kaya katong pag-announce niya ni Pedro sa Mateo 16:18, pag-announce lang to nga ikaw Pedro mga kong representative. Kuha ni siya, interpretation na niya, kanang pagsabot na ni. Pero lahi ang word gigamit ni Jesus Christ. No? Pero mao na interpretation, Catholic interpretation nga lisod gubon. No? Mag-debate ta na, okay. Okay, mao na. Ikaw Pedro, so kana mahiusahan na to. Unya, ang mga pundok ron, lain-lain may gihimong leader. Dili man tong gipasabot ni Kristo. No, sa diyang pag-announce niya ni Pedro nga siya mo'y buot ipasabot nga representative katong pagtugyan sa Yahweh, wala pa mo act din si Pedro dito as leader. Kaya na pa mas Kristo. Na pa man ang hari. Kanus aman mo act ang representative nga mahimong leader. Sa dihang wala na ang kanang hari. Buot pasabot sa diyang si Kristo ni saka nas langit. Diba? Pero kung anong mayor, kanus aman mo act as representative ang vice mayor. Nga mo himong mo act as mayor ang vice mayor. Kung wala diha ang mayor, ang gobernador maupod, kanus aman mo act ang vice governor as governor. Kung wala diha ang gobernador, maupod. Sa dihang napa si Kristo, dire, pagtukod niya ang iglesia, giingnan niya si Pedro, gipahibalo ng daan, buot pasabot ato, katong pagtugyan sa Yahweh, sa gingharian sa langit nga to ni Pedro, gipahibalo lang niya daan si Pedro nga, ikaw Pedro, may representative na ko.
Wala siya mo gamit anang word representative ha, pero interpretation na. Kay sabton man. Nga nung i-interpret mo nang supak yung kuan ang moingon nga dili kuno sila mo interpret. Kung saan na to pagsabot sa Biblia, dili na to i-interpret. No? I-interpret yun. Ang pangutana na lang, sakto ba imong interpretation? Now, ang interpretation nga Katoliko, correct. Kitinuod ko nga pundok. Ngayon di kag sayo. Sama ra nga blasphemy nimo ang Holy Spirit kay ang gagayad biya sa tinuod nga pundok tinuod nga iglesia Holy Spirit. Mao na nga ang interpretation sa matuod nga iglesia kanang gitawag magisterial interpretation, correct na. No? Una nga Biblia, tradition apostolic o magisterium. Dili nimo na kuhaan, kumpleto na. Kay og literal lang, Bible lang, ang pangutana daghan mag-interpretation ng Bible kisa may tuhuan. Di ba? Tanawa nang nagtudlo og Bible lang, di ba? Daghan kay pundok ron wala mag-usa. Pero kung i-apil na to sa basihan ang magisterium, di kita mabahin kay na may final arbiter maning magisterium. Pagtingog sa magisterium, mahilom tanan. Di ba? Mao na. Mao na nga kanang sula eskriptura mao gyud ni makapabahin-bahin sa mga Kristiyanos. Mao nang ari mos Katoliko kay mo kung mutuo ta tanan sa Katoliko dili mawala gyud ning daghang division. Nga naman. Kay sa Katoliko kung mutuo kag Biblia dayon ang final interpret kining magisterium unsa ang pagkabahin nato nga kung walahi ang atong interpretation dili man ang ato moy tumanon ang magisterium man. Unang importante ang magisterium sa pagtulun-an mahitungod sa panaghiusa. No? No, agwini taas na mahinuon po. Basta kato lang, basta daghan pang wala nako mahisguti nga ilhanan sa matuod nga iglesia nga mokaingon ta matuod nga Kristiyanos. Sa sunod na lang. Okay? Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong sulugoan sa Veritas Dipolog channel. Mo na akong YouTube ha, Veritas Dipolog. Okay, Veritas Dipolog. By the way, no, gani, murag karon na ko mohangyo ninyo. Okay. Now, kung gusto mo nga daghang kong mahimo aning akong mission sa kining social media, suportahin ninyo akong YouTube, no? Kana kung nagtuo mo nga kining gigiyahan sa espiritu ning atong YouTube channel. Okay. So kung pagtuo ninyo gigamit ni sa Ginoo, ako mohangyo ninyo nga suportahi, no? Oh. So i-share ninyo akong YouTube channel then kini bang kabalo na mo kung sa inyong buhaton unsaon pag-support. Okay, no? Okay, by the way, mo tug-an gyud ninyo, no? Nagbasol biya ako nga nganong awahiran ako gi-applyan na kanang pag-monetize gali sa akong YouTube. Dugay na kayo akong YouTube. Niadtong March lang na ako gi-monetize. Kay ako kung sa una mahadlok ko anang kanagaling ma-misinterpret ko nga kining akong mission pangwarta. Mo nang katugal akong programa sa DXDR kay naman ko'y oras sa DXDR. Giingnan pa ko sa station manager ato, no? Kang naanas ang buwang garon. Si ako lang hinganlan na si manager Joel Sanson. Okay, siya may nag-offer na ko anang akong kanang programa sa DXDR. Giingnan pa ko niya, Bert, pwede ka manguha og sponsor ani para makakwarta po ka. Pero wag yun ako na mahimo. Kay madlo ko nga ma-misinterpret akong programa nga pangwarta. Bisag nagkinahanglan ko kwarta, wag yun ako naghimo. Pero karon later on nagkaalimad-mad ko nga di man pud dautan nga kanang mudawat og kwarta para pud mabuhi ta. Labi na kay wa ko'y trabaho nga pangwarta. Okay. Munang na usog ko mo nang niadtong March ni apply ko monetization niya kay sayang kay dili di ay ma-appeal tong mga daan akong videos ug monetize. Katong kay basta kay di kay ko ka-explain kay di ko suwito. Bitabangan na ko sa akong anak pag unsaon ni kay di ko kay balo sa akong pag-monetize.
muna nga karon patabang na gyud ko ninyo kay pag unsaon no. Ang ako galing Facebook, ako na pud untang i-monetize pero di ko kahibalo. Wala pa. Pero mao na kay kuan, kay nagtuo di ay ko nga kung daghan day nako mo support financially, mas samot ko makahimo og daghang content. Tinuod pud no kay pananglitog daghan ang mo tabang nako financially so kapalit ko mga gamit dili lang kini kita mo di ba murag ako ray behind sa ubang mga apologies kay wa kay ko yung mga kay agi lagi kahadlok nako nga og daghang mutawan ako mingog maalaan ko bang nangwarta. Okay. Pero karon ing ko nga Ginoo na yung mga antigo. Kung iya ning buhat, so ikaw na bahala Lord. Mao na kana ding kuan day kanang sa mga videos nako sa YouTube. Ingon pa nila kana day kunong mag-monetize na ka di ba naman yung mga advertisement. Makatabang di ay mo nako di ay kuno kung dili ninyo i-skip ng mga advertisement. Kay diha mo kuno makakwarta akong YouTube. Kay ang inani day na sa akong nahibaw-an di ay ang kana day mga advertisement sa YouTube ang ilang silbing income ana ilang i-share pod sa mga naay YouTube channel pares nako or kanang daghan na kay uban kabantay man ng uban nga daghan na kay nahimong kwarta di ani YouTube o day kay tawgon day nila og YouTube partners kanang mga naay YouTube channel. So kanang income nila sa advertisement ilang i-share sa mga naay YouTube channel. So mao na nga kana day kunong mga advertisement nga makita ninyo sa akong YouTube or sa uban inana kung dili ninyo na i-skip but pasabot nagtabang mo sa tag-iya sa YouTube channel. So kamo na no ako di ko moingon nga buhatan ninyo na ako lang isulti ninyo na nga kung dili ninyo na i-skip but pasabot nagtabang mo sa akong YouTube channel. So kay hinay sa pagkakaroon hinay pa kayo akong monetization kay ipakay ko kabalo then dili pa pud kay ko anak bang mantigo unsaon pagpadaghan og viewers. Pero dili kay ko concern ana mga igsoon. Ako concern kay ko og kanang makatabang jud ko sa simbahan in whatever nga kanang paagi nga makatabang ko. So dili ra ko taman og hangtod sa sunod higayon. Kini si Veritas, sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.